Hello guys, good morning. Have a blessed day, have a blessed Sunday to each one of us. Mga igsoon, Domingo na pod. Di ba? Excited na ang tatakaron nga adlaw nga kana bitong makita na to atong mga kauban igsoon sa pagtuo nga maghiusa, magdaig. No, nang kuan ba murag makamingaw mga igsoon nga makita nimo ang mga matamis nga katawa sa imong mga igsoon, no? Lahi mga igsoon, no? So murag medyo mingaw siya but actually mga igsoon ang tuo ko nga karong Domingo, karon ba today is magbalik na og simba but nananghid we dili pa man pwede but mao na gingon nga nay purpose si Lord. So na ako'y gamayng pagdasig mga igsoon kanaton nas kaduntagon ning Domingo ha mga igsoon nga may tungod sa pagsimba ba. Ako lang gamay nga encouragement mga igsoon is this padayon ta. Okay? Bisan wala ta naanad niya nga sitwasyon karon mga igsoon nga murag medyo ang gamay but atong paningkamutan mga igsoon nga matilawan nato og presensya sa Ginoo. Maningkamot ta mga igsoon nga masinati nato ang presensya sa Ginoo kay ang atong Ginoo naa man bisan asa dili man sabot kay wala na ta sa atong simbahan sa church building, wala na si Lord. But He is everywhere. Iyang presensya masinati nato bisan asa, bisan nakasabalay karon mga igsoon dayga ang Ginoo, simbaha ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo, daghan kay tagrason nga atong pasalamatan ang Ginoo. Pagmata pa lang nato karon mga igsoon nga naay libreng gininhawa, COVID free pagyud usa ka dakong grasya sa Ginoo na mga igsoon. So atong ibalik ang kamayaan, ang kadungganan, ato siyang daygon pasalamatan ning taknaa. This is the day that the Lord has made, no? Magsadya ta sa Ginoo, dili ta mag-uol og ayaw itugot mga igsoon tungod kay wala ta naanad ani nga sitwasyon mao ni hinungdan nga malayo ta sa Ginoo. Amen. Once again, ayaw itugot nga tungod kay wala ta naanad ani nga sitwasyon nga dili na to makita nga atong mga kaigsuonan nga wala ta sa usual place nga mag-gather ta mao ni hinungdan nga malayo ta sa Ginoo. Okay? But tuguti nga mao ni mas muduol pa ta sa Ginoo tungod ani mas mangita pa ta sa dagway sa Ginoo sa iyang presensya mga igsoon tungod ani. Remember, He is everywhere. God's presence is everywhere. Na siya bisan asa mga igsoon mabati og masinati nimo kung gusto lang ka sa iyang presensya. Kung uhaw lang ka sa iyang presensya naa siya mga igsoon, no? Di ta mag-uol, no? So usa ni siya ka sama sa akong giingon mga igsoon, usa ni siya ka pamaagi sa Ginoo nga mag-mature ta spiritually na atong pagtuo sa Ginoo mas mo level up kay lahi jud sa tinuod lang may lahi ang imong kadasig kung naa ka sa imong kauban nga dasig ug lahi pud ang imong kadasig kung ikaw na lang usa, no? So mao ni siyang big challenge for us nga sa dili na nato makita tong mga mentors, leader, pastor, kinsa man ang mga tao nga naghatag nitong inspiration nga mas moduol pa ta sa Ginoo. Usa ni siya ka challenge nga maningkamot ta kay in the first place mga igsoon ang kaluwasan tagsa ang kaluwasan kada sa kita kada usa mga igsoon mabutang panahon mo tubang sa Ginoo nga dili ka pwede mo ingon nga brad dali ra gud, sister dali ra gud, di ba uban man ta pag prayer meeting, di ba nangyaw nagwali man dili ta pwede mo ngana mga igsoon, dili ta pwede mo protest, dili ta mo pwede mo palaban kung dili ta sa tagsa ta nga matubang sa Ginoo, no? So ang mayo na to buhaton karon mga igsoon isip pagdasig tan-aw lang ta sa Ginoo, tutok ta sa saad sa Ginoo sa iyang pagkamaayo atong hinumduman ang mga maayo nga butang nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Because at the end of the day mga igsoon siya si Jesus Christ ang musugat nato sa finishing line ug moingon well done my good and faithful servant, no? So sa tagsag kaluwasan padayon ta sama sa kung gingon mga igsoon usa ni siya ka usa ka sitwasyon nga gitugot sa Ginoo para mag-mature pa gyud ta spiritually. Sama sa usa ka ginikanan mama o papa mga igsoon nga nagunit sa iyang bata, nagsige siya agak-agak tungod kay di pa kalakaw ang bata, no? So kung iya nang agakon pirmi, kung ang usa ka bata agakon pirmi sa iyang papa or mama mga igsoon dili jud nakamao mulakaw. Pero kung aron ang usa ka bata mga igsoon makamao makakaton mulakaw buhian gyud na siya, madagma and then buhian. So pareha na to karon mga igsoon. Mao ni ang panahon nga migawas ta sa atong comfort zone nga wala tay gisaligan kung dili Ginoo ra. Tudloan ta sa Ginoo sa paglakaw sa pagtuo, tudloan ta sa Ginoo nga mo mature mo barog mga igsoon nga kauban ang Ginoo ra. Amen. Nay purpose si Lord, nay maayo nga purpose. Why gitugot ang Dios nga dili makaayo para nato. Amen. So man akong pagdasig mga igsoon. And before na ko ieno, I just want to say thank you sa mga new subscribers na ko. Salamat kayo namo sa akong prayer. And then
Sa wala pa nakasubscribe, please subscribe. Kristohanong Mabungahon. And nasa ko'y page mga igsoon, Kristohanong Mabungahon sa no. Kita nyo diya mga pagdasig no. It's all for the glory of God. And then dili ni para ma-famous ko. Mga kwarta but mataas ang Ginoo. Amen. So mao na mga igsoon. So padayon ta no atong ipakita sa atong kaaway sa yawa mga igsoon nga karong Domingo ha sa narata sa balay malipayon ta mapasalamaton magmadaugon ta mga igsoon ug atong itakitakan na atong kaaway mga igsoon sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So mao na akong paglasig mga igsoon. Padayon ta. Okay. Maningkamot ta mga igsoon nga muduol sa Ginoo. Maningkamot ang atong sinatiyon ng presensya sa Ginoo. Gihuwat ta sa Ginoo igsoon. Okay? Excited si Lord. Amen. So that's all. Till next time. God bless. To God be the glory.